Nakita na ba ninyo ang trending nga mga hulagway ni Vice President Leni Robredo kauban ang iyang mga anak nga sila si Aika, Trisha ug Jillian dito sa New York? Unang mabantayan ang kasuod sa banay nga Robredo ug ang ilang kalipay sa paghuman ni Jillian sa New York University isip double degree holder sa economics ug mathematics. Apan gawas sa ilang mga pahiyom, mabantayan sab ang talagsaong barong dress nga gisulob ni Robredo. Nasayad ba ka nga maong sinina gikan sa mga supporters ug volunteers ni Robredo sa lungsod sa Argao habagatang bahin sa Sugbo? Og dili kini basta-basta nga sinina, usa kini kahinablon o hand-woven o hand-painted nga barong dress. Ang hinablon kun hablon usa ka produkto sa tradisyonal nga proseso sa pagla nga naila sa lungsod sa Argao. Gamit ang lokal nga mga fiber sama sa pinya, cotton, abaka ug uban pa, makahimo na kini og bag, senina, towel ug unsa pang gusto sa mga kliyente. Wala makatuo sa Riniera Lucero usa sa mga nangu sa Argao for Leni volunteers nga makita niya nga gisulob ni Robredo ang maong regalo atol sa usa sa mga importanteng okasyon sa kinabuhi sa Vice Presidente. Moto kabi eh. Pag dahil akong to, nagsigda na ko kong last look at my phone. Nagawas bita ito. Kulbo. Naanak ito in my mind, no way. Di gini maong. Kadako siyang event niya. Kato isulog. Ikanaw na ko ang neckline. Kulok may mauman dyan. Ikanaw din ako ang picture niya. Gipada sa katong naghimo ba? Alam mo, may kulba na dyan. Ay, sagakurog na ko. Di na mag fingers bang magtatyo ko. Lipay kayo nga. Iyog yung isulog to the biggest event of this period ba? Giasoy ni Lucero nga sa nakalabay pa lang nga tuig, naghuna-huna na silang konsepto sa posibleng ihatag nga regalo kang Robredo sa pagbisita ni ini sa Sugbo ni adtong Pebrero 2022. Tungod buot nilang ipakita ang way tumbas nga kultura ug industriya sa paghablon sa lungsod sa Argao. Nakahuna-huna siya nga usa ka barong dress ang ihatag. That time na ganahan lang ko nga ang ihatag ni Leni is Argao nga na story ba? Hand-woven by women, weavers, and this industry was being revived. Nawala nung ni being revived. There's a story, not only the dress but a story behind it. Nasayran nga ang gisulob nga hablon barong dress ni Robredo na abdan og usa ka buwan sa pagbuhat. Gani ilaha pang gikinahanglan ang tabang sa hand painting artist nga si Josel Guzon nga naapat sa Surigao atong mga panahona. Sa pagtinabangay sa mga hablonera nga sila si Josephine Cameros o Jovencio Fuentes, kauban ng CTU Argao Campus Extension Services na himong malampuso ng paghimo sa maong sinina. Hingpit nilang nahatag ang maong regalo kang Robredo ni adtong Pebrero atol sa pagbisita ni ini sa ilang mini rally sa Argao. Apan nabala kasab nga basin dili kini matagad sa Vice Presidente sa kadagang regalo nga iyang nadawat. So after ato, sige na kung atang siya mga nga kuan magpakita siya mag-kiss. Hindi man gina ko makita. I don't know kung nakita ko sa tanan mo yung live niya, but sad, hindi na ko makita ko. Wa baka ito nawanin, no? Napildi man sa piniliay ang gisuportahan nilang kandidato, gipasalig sab si Lucero nga andam silang mutabang sa Angat Buhay NGO nga giplano ni Robredo ug usa sa ilang ibida mao ang hablon di Argao. Panghinaot sa mga hablon weavers sa Argao nga sama sa pagtrend sa mga hulagway sa ikaduhang labing taas nga opisyal sa nasod nga nagsulob silang produkto, mao sabunta ang pag-ila sa industriya sa hablon sa tibuok kalibutan. Kini si Angelica Faisaniel alang sa My TV Cebu.